So yun mga ulot, malakat namin sa ano sa Balotok Nuevo. Subong bali wala si Justin. Wala si Justin, wala si Mark, wala si Suwa, si Archie, wala. Salamat sa nag-sponsor sa Ramon nga jersey. Ang Yaka Aranyo. Yakay JD Aranyo. Sportswear tailoring. Medyo may ikaw tinawag ko, ikaw din coach mo. Ako po panawagan mo player mo. No? Ako na. Jay. Jay. Kay Moreno. So yun mga ulot, malakat kami sa Balotok Nuevo. Bale, ang nagbalik sa amon nga player si Lloyd. Tapos ang bago namon nga player si Troy. Tapos si Red. Bago namon nga player kag si Tomay. So yan, gamay na kami na. Salamat sa nag-invite sa amon sa Balotok Nuevo. Kay Christian, kay Sir Christian Kevin. Kita karon sa mga kulot, kita kami ay glass dala na. Salamat sa nagbilin sa mga glass ya. Namin sa mga glass. Shout out sa tropa daw. Shout out sila daw. Sila guys. So yun lang, good vibes. Sa dadli siya. Ay, salamat, Peter Mingo. Kasi mga ulot, medyo na-late kami no kay tamag ka init tapos saging ka oras sa moonlight sa sining dayo. Pare na kami sa Barangay Tiwi. Salamat kay Sir Christian Kevin salamat sa iyang pag-ibig para sa amin diri sa Barangay Tiwi, no? Barangay Tiwi. Barangay Tiwi, no? Medyo na late kita 1 hour. Kaya pangod nga na traffic kita sa barangay Tagbak dira ang may nagbungguanay. So nagpululi anay ang mga players kan nanyaga kay mga barangay officials nag-referee no. Salamat sa sila oportunidad yung nakalapot ko dira. So yan pagabantay na nga mga games. So yan salamat.